Tay, nakastay ko plite karon tay, kay ako raman tong gigukod tong jeep nga pasayruan. Gabinugo kang bayuta ka. Nga naman tay. Nganong di man taksi ang gigukod aron mas dako-dako mo masave? Dong, kumusta naman mo sa imong uyab, Dong? Nga, lisod ka ayo tayoy. Di ko kay-score kay ang panty niya dunay marka nga no entry. Dali ra kay na, Dong, oy. Kanang imuhang brief, markahi sa og police patrol. O anak, di ka magpabayot-bayot ha? Dili tayoy. Muadto magani kog basketbulan karon kay liga kana. Mao na gusto ko. Astig, kadyot lang taya. Nay, nay. O anak, unsa man? Kita ka sa kong pom-pom nay. Katong pink ba? Akining mo apply kog trabaho, sir? Unsa may nabawa ng mga trabaho, day? Kamao kamo type? Dili. Kamao kamo computer? Dili, pud. Kamao kapasad mahimog report? Na, ambot. Oy, malisod ka na. Unsa man nga posisyon ang gusto mo? Kining, bisan unsa nga posisyon, sir, basta kay musulod. Usa ka bugaw. Sir, check, sir. 1,000 lang. Estudyante pa. Dong, hali dong. Walay tag 500 diha. Kanang kulba pas estudyante. Naa, sir. Kadyot sila kay akong kontakon ilang principal. Sa usa ka prosesyon, Mga boys, sunod lang mo sa karo ni San Jose. okay sige, pa padre. na. Ang mga babae, sunod lang mo sa karo ni Mama Mary. Ni palag ang mga bayot. Oy, father. Murag nalimtan lagi mi. Asa lugar mi musunod? Mga bruha? Ari musunod na ako, ha? Duha ka buwang nagkaistoryahanay. Matod pas buang uno. Akin na yung pre. 5 plus 7. 5 plus 7? Kasayo na na? 10? Oh, nganong katawa man kabay? Abi kong di ka kamao. Nay, tinuod nay nga first love never die. Unsa pa? Nay, tanawang amahan mo. First love na ko na siya. Karon, buhi pag yung panuway. Usa ka dalaga, nakakita sa tinaguan sa usa ka litaw nga nangihi. Hala, oy, kadaghan sa buhok. Kagamay sa sanga. Unsa man gusto nimo? Gamay rang buhok, daghan ang sanga. Kining day, sugot ka kanang imong duha ka bukid, ako nang pakon. Nya tagaan ti kag 1 million. Mao ba? Hala, sige. Gisugdan, dayon gibanatan og maayo. Human, may undang. Oh, wa man lagi mo paak-paak ha. Nagungad-ungad raman ka. Kining wala ko'y kwarta. Nay, nagbukot lagi mong duhan tatay sa habol. O anak, kay tugnaw man kaayo. Unya, nganong naghubo mo duha diya ilaw sa habol. Ni tubag ang amahan. Anak, igang sa ilawom, anak, igang. Akining maduna. Apit naman gigumapanaw. Akong ibilin kanimo na lang at kanang atong iyuta nga pagkaugmaron. Aron sa ingon, ikaw nang mangunay pag-ugban niya na og mahimo ka na yung hingpit
nga lalaki. Kay buhat man sa usa ka lalaki ang pag-umad sa yuta. O tay! Tay! O isaan mo ka na ko nga imog atimanon ka ng atong jutay nga yuta. O tay! Isaan ako tay nga akong tamna ng yuta. Pwede bulak ako itanom tay. Usa ka sweet kaayo nga bungi, pag uli sa balay, gisampungan niyang mata siyang asawa. Og nagkanayon. Yes, ho. Pagiso-giso ka pa diha. Ngano kung dili ko kailan nimo, nga ikaw ra may bungi aning balaya. Usa ka katabang nga bayot nakakitag kondom sa salog. Hala, unsa man ni? Kaluod ba? Kining sir? Unsa ni siya? Kana ba day? Mo na kondom. Mao ka na gitawag nga safe sex. Yun na pa. Nga naman day, wala day sex sa inyong bukid? Naaman. Pero di po din ani ka grabe nga astang panit mga tangtang. Oy, pre. Murag lalo man kay nimong gihuna-huna diha. Gahinukto ka man. Matay, gadamgo man kung kauban ko na ako ang 50 ka contestant sa Miss Universe. Ikaw ra may nagproblema ana, pre. Kanindot ana. Unsa man ni problema ron? Matay, pre. Ako may nakadaog. Hubuan lang ng imong sanina aron ma-check up ka na ko pag-ayo, okay? Maulaw man ko, Dok. Ayaw kaulaw. Doktor ko na kon mao na hala sige ato na lang palungon ng suga aron dili ka mauaw. Na gipatay ko na. Asa man ako ibutang akong sanina, Dok? Kinig, diha lang ibabaw sa akong karsunis. Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya kong hilabtan diha ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gud father diha gud sa dagat. Uy, murag isda. Di lang ka na father, usahay gud kay sa dalan. Uy, sus Mariusep, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan father, kay usahay dito kunya kuanon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako. Mao na kung gusto nimo, mamahimo kang opisyal nga sama nako. Maisog, di mahadlok og gubat. Oh, tanawan nimong lawas. Sa sige nimong jogging kada buntag, di gahi na kayo. Dagko na kay kag mga bukton og dughan. Mao na akong gusto nga anak. Usa ka tunay nga lalaki. Kasabot? Yes sir. Louder. Yes sir. Louder. Yes sir. Louder. Yes sir. Stands right. Tiger look. Oh, ang imong tiyan, puro na pandesal. Gahi na kayo. Be, piktan ko ni be. Agay! Dear, unsa yung regalo nako sa atong 25th anniversary? Dalon ti ka sa Afrika. Uy, ka-sweet. Unya, sa atong 50th anniversary. Aya na dayon ti ka kwaon dito. Ay, ayaw po. Usa ka sexy kaayo nga babae nga ngumpisal sa pari. Father, pasalo ako kay nakasala ko. Unsa bay nabuhat mong sala anak? Ambot father, sa panahon nga makadungogan ni kog lalaki nga mamalikas. Bation dayon kog kalami. Ganahan kong mugakos og hagkan siya og you know na. Iyate, pagka panuway pasad. Ang pari o gubispo, naghisgutay. Matod pas pari, Gigukod ako sa kababae nga gahubo. Apan, midagan ako og mitago. Ikaw, Bishop, kung gukurong kag babae nga gahubo, unsa ang imong buhaton? Sama sa imong gibuhat.
mamakag. Good morning, class. Ang atong subject karon spelling. But this time, akong balhon ang pamaagi. Ako'y mo spell out sa word o kamo among ngalan niini. Andam na ba kamo? Yes, sir. Danilo. M-A-N-I-L-A. Unsa man na? Manila, sir. Manila is correct. Butsoy. D-A-V-A-O. Davao, sir. Davao. Davao is correct. Madonna. Yes, sir. C-E-B-U. CEBU? Unsa man na? Mura maglisod ka ayo. Hinayon lang na ako pagsulti aron hindi kayo niya madunggan. Madonna. Sir. Kibu. Pwede pa kusgan mo tingog Madonna aron madunggan na to. Kining ko answer. Cube. Nay, dali! Si tatay ug si yaya, gahalok! Unsa? Panuway gining tawhana ay. Asa? Asa sila? Joke! Si tatay rabitaw na ug ang atong driver. Ay, bayot, magchika ta. Describe your first time. Sakit, guot, muagas ang dugo, hapdos, agay, aroy, giduot pa jud, ibot na sad. Di nyo ka kasabot sa imong bation, sister. Ingon ana di ay ang mag-blood donor. Nay, first time ko nakasunod og gay bar gabi inay ba? Bibo man ka nagsininggitay diha nay no mga bayot. Siningitay mo lang? Unya. Kitsa may pinakakusukay bisinggit nga bayot dito. May lain pa si tatay. Uy, bay, unsa magang katawa man diha? Kita ka atong tindera diha sa unahan nga maldita kayo? Oh, katong dalaga? Oh, kato. Uy, nga naman. Akong giilad bay. Giunsa man nimo siya pagilad? Nagpaload ko dito ay. Pero wala ko musulti niya nga wa ko'y cellphone. Ang umagad ngadto sa iyang ugangan. Kining iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon pa lang ganyan magikasal. Maula ginay problema pa. Paghani mo na mo gahapon. Pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gidagat ko. Makita gimi sa akong ka-textmate bay. May noon. Unsa man kuno yang suoton? Mag-yellow raman ko no siyang sinina. Akong ignon nga, mag-green food ko. Guwapa gid siguro kaayo na akong ka-textmate. Pero dili ko mag-green oy. Magpula lang ko. Unsa ta? Ignorantig mga eyeball-eyeball? Pag abot sa Jollibee, doon na dayon sa iyang matikdan nga nakayelo. Apan bati kinignaong. Perting lingi-lingi sa iyang kasabot og nangitag naka-green. Og wa kagwanta miduol kini kaniya og nangutana. Excuse me, ikaw ang akong kasabot? Hoy! Ay ko kapila-pila sa imong kuan diya ha? Naka-green ba day ko? Guard! Tabang guard! Naibayot oh! Nanang, ako nga inyong piliyon. Isip opisyal ni nga ato nga dakwayan. Na na-peaceful kayo ang ato nga lugar. Walay gubot. Ana nga walay salbids. Kaya kung nga na ay maggubot-gubot. Hanayo kabalaga. Kaya ako nga pat yun. Ang madre ngadto sa sakristan. Akining dong, unsa may apelido nimo? Kabalo na ka ana, sister oy. Sige ko kagunit ana. Sanga? Sister baya.
Rosario, oy! Hala, bayot. Nga naman di ay bayot. Manalang ni, kaysa mag-adik-adik. Naalagi hala sa ibabaw ni Tatay Nay. Paubit tao nga akong lingkuran kay ang mamatay. Mas isog si Yaya na yoy kay iyang gikaon. Tay, gikasabaan ko sa kong teacher ganina, tay. Nga naman, saon, ako manggi halukan tong akong seatmate good. Liwata kay ni mo na ako, anak. Oy, naliwat kay nako. Unya, lami ba imong paghalok dong? Lami kayo, tay. Saon, gwapo mo gud kayo siya, tay. Sa amo, grabe kadaghan ang langgam. Di ko di mo makita ang mga tanong sumay tungod sa kadaghan sa langgam. Ah, grabe bino ang manang imo habay. Wa man gay kumiingon nga daghan kag isda sa amo ang pispan. Unsa man kadaghan na bay? Aw, o kayon pa mong isda ay makitang tubig. Oy, bay. Mayo niya ka. Nakapalit kong hearing aid. Mayo ni kay effective kaayo. Mayo noon. Nya, aham na ni mo napalit. Ha? Gahapon lang yun? Si Butchok, gadalag himungaan sa bulangan. Apanwa, kini sa pasudla. Pasalo kami bay, kay di ra ba pwede kasulod ang himungaan din sa bulangan bay? Ay, naunsa naman hinon eh. Ang inahan, mutanaw sa dula sa iyahang anak. Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo? Ngano kung dili, biya lang ga oy. Sa inom? Yes lang ga. Sa laag? Biyaan. Biyaan oy. Kung sa pa'y pwede nimong biyaan? Ah, bisan pag ikaw. Tay, nagbuod ko sa magasin, tay. Tanawa gali akong picture sa page 10. Jesus, ginoo ko anak. May mas makauuaw pa ba nini? Naa, tay, sa page 11. Si nanay. Magtiayon, nagpa-check up sa doktor. Maayong buntag, Dok. May buntag usab. Ako ang tangi pa-check up ni akong asawa, Dok, kay nidako man ang tiyan. Di ka ni siya buros. Kajut lang kay hilingon ko. Ginhawag lalo, Mrs. Yun na pa. Uy, murag, ahangin maning sulod sa tiyan sa imong asawa, mister. Ha? Hangin? Hoy, unsa gi pagtuon nimo ning ako, Dok? Bomba?